Bisan sa atong kalisdanan nga gisagubang karon alang natong mga Pilipino, dili gud kapugngan ang pagsaulog sa Pasko. Busa gilusad na sa inyong Kapuso Station ang Christmas Station ID 2020. Diin lakip sab sa nakigduyog ang inyong mga Kapuso anchors ug host sa mga programa sa GMA Regional TV. Mga dagkong personalidad sa news and entertainment si GMA Network nihatag usab sa ilang mensahe. Siduan mayroon din na sa detalye. Gilusad kagabi ang giatangan matag tuig nga Christmas Station ID sa inyong kapusong istasyon. Ning tuiga ang kanta Tunay Titulong Isang Puso Ngayong Pasko o gi-perform sa mga banggiitang kapuso artist sa GMA Music. Gipakita sa 7-minute video ang paghatag o paglaum sa mga Pilipino karong panahon sa Kapaskuhan. Luyo sa lisod nga kasinatian tungod sa giatubang nga pandemya, ingon man ang sunod-sunod nga mga kalamidad nga miigo sa nasod. Mihatag usab og mensahe ang mga giidolo og dagkong personalidad sa news and entertainment sa GMA. Sa panahong ito, maraming nangangailangan at nakakatuwang makita ang mas maraming handang tumulong. Kaya sa abot ng aming makakaya, gusto naming ipakita ang suporta at pagmamahal para sa kanila. Hindi mapipigilan ng pandemya ang pag-alala natin sa kapanganakan ng Panginoon. Kaya tuloy na tuloy pa rin ang pagdiriwang natin ng Pasko. Kabahin usab sa GMA Station ID 2020 ang mga anchors o host sa mga programa sa GMA Regional TV. Ang mga anchor sa GMA Regional TV Balitang Amyanan o host sa Mornings with GMA Regional TV sa North Central Luzon. Ang mga anchors sa GMA Regional TV 1 Western Visayas o host sa GMA Regional TV Early Edition sa Western Visayas. Ang mga anchor sa GMA Regional TV Balitang Bisdak o host sa GMA Regional TV Live sa Central ug Eastern Visayas. Ug ang mga anchors sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug host sa At Home with GMA Regional TV sa North, Central ug Southern Mindanao. Mga kapuso, #Isang Puso Ngayong Pasko. Luwad na ron din na, Balitang Bisdak.